Daro dili mahimo nga dili ta mulingi sa agi sa atong daro. Pero gigamit ka na ni Jesus mga igsoon tungod kay naa say lalom nga gipasabot niya na para kanato nga sakop niya nga iyang mga tinun-an. Sakop niya nga adunay plano nga pasudlon gid kitang tanan sa gingharian sa langit. Nakoy gihulaman nga istorya sa kabata nga ganahan siya nga mamahimong sakristan. Ganahan siya nga mga lagad diya sa simbahan isip o sa kasakristan. Ug matud sa iyang inahandong ayaw una sa pagpangalagad sa simbahan, focus una ka sa imong pag-eskwela. So ang bata masinugtanon kay sa ginikanan, nagpadayon sa sineryoso nga pag-eskwela gayon. Ug sa diya nga hapit na siya mahuman sa kolehiyo, matud pa sa batanon, niabot na yun ang panahon nga mahuman na jud kog eskwela, makapangalagad ay jud ko sa simbahan. Ug sa diha nga nahuman sa pag-eskwela, nadawat din siya sa trabaho. Ug tungod kay bugat kayo ang responsibilidad sa iyang pagkatrabahante, matud pa niya, nagampo sa Ginoo, dili una ko makapangalagad kanimo, tungod kay busy kay ko sa akong trabaho. Unya ra ko ma-promote na ko sa akong trabaho. Kaya nagtuo man gid siya nga sa maong promotion, mas makabuot na siya sa iyang oras ug makahatag na sa panahon diya sa simbahan. Ug niabot ang maong promotion, ug diya wala niya damha, mas nidaghan pa ang iyang responsibilidad. Ug nagampo na pud siya ngadto sa Ginoo. Mas nabugatan manuon ko sa akong responsibilidad. Unya ra niya ko mga lagad kanimo kung mo-retire na ko. Pag-abot sa 55 anyos nga panuigon, nag-early retirement siya para ligon pa siya nga makpangalagad sa simbahan. Ug nag-ampo siya, Ginoo, kung mo-retire ko, akong ihalad ang tanang panahon diya kanimo. Ug niabot among takna sa retirement. Nag-ampo siya sa Dios, Ginoo, dili na pud ko makapangalagad kanimo. Unya ra kumanagko kini mga apo nga gibilin sa akong mga anak. Kay siya na po gibinlan sa iya na po mga anak sa pagpadako sa mga apo. Niabot ng panahon nga nagko na iya mga apo, ug kalit giatake siya ug nahimo sa masakiton nga naghigda na lamang sa iyang panimalay. Ug matud pa niya, nagampo siya, Ginoo, kung imo kong ayuhon, muna ng panahon na nga mag-lay minister na ko. Kanang istorya mga igsoon, usa ka kuan kay no, simple nga istorya pero lalom kay gipasabot may tungod sa sa minsay sa ebanghelyo karon. Gipapili kita sa Dios sa duha ka gingharian. Gingharian sa Dios ug ang gingharian dinhi sa kalibutan nga ikaw mismo mao'y hari. Dili na nato i-question pa ang gingharian sa kangit-ngit nga naa na ng daan. Kay balo na taan nga di na taga mo pasakop anang maong gingharian sa ngit-ngit, pero mas ganahan ta magpasakop sa atong kagalingon nga gingharian. Ganahan kita nga kita mo'y muhari sa atong kagalingon nga gingharian. Nga buot natong kontrolon ang tanan, aning kalibutan na, buot nato nga kita maoy magtukod sa atong kaugalingon nga kingdom, ug aduna kita'y kaugalingong mga sakop, nga kita maoy mupadagan niini. Nakalimot kita mga igsoon nga naapay number 1 nga priority, mao ang gingharian sa Dios. Ug mao kanang katihuan ngano nga nagpaila ang Dios diri kanato, ug ngano nga nanaog siya niining kalibutana. Nga diin gitagaan kita sa gasa sa kinabuhi nga ang destino unta natong tanan mao ang iyang gingharian. Ug gusto ang Dios nga magpabilin kita sa iyang gingharian. Aron nga magpabilin kita sa iyang gingharian, nisulod siya sa maong klase sa relasyon. Nakigrelasyon ang Dios diri kanato. Muna mga igsoon, ang atong pagkatinun-an diya sa Dios, ang atong pagkasakop diya kaniya,
Basic yun na kaayo, usa kini ka relasyon. Nakigrelasyon ang Dios o kita gitawag sa maong pakigrelasyon diya kaniya. Alang sa sakataw mga igsuon nga aduna nay lig-on nga relasyon diya sa Dios. Bisan pa og unsag kabisi ang iyang kinabuhi nining kalibutana. Bisan pa kung ikaw pa'y presidente sa Pilipinas. Kung aduna kay relasyon diya sa Dios, matinud-anon ka sa imong mga responsibilidad dinhi sa kalibutan. Bisan pa kung ang imong trabaho naglutaw-lutaw ka sa laod kanunay kay usa ka marinero, maka-chance lamang ka kung makaadtog simbahan kung ikaw adunay bakasyon ka na pod kung makainomdom ka. Bisan pa og munay imong trabaho, kung aduna kay relasyon diya sa Dios, lig-on nga relasyon sa Dios, bisan pa og asa ka ibutang nga suok aning kalibutana, priority nimo ang pag-communicate kanunay ngadto sa atuwang Ginoo. Kay basic man na kaayo sa relasyon. Kung aduna kay relasyon, basic yun na kaayo ang communication. Dili nato ikarason mga igsoon nga busy ko, wa ko'y panahon sa pag-ampo. Kaya ang tao nga wa giyoy relasyon diya sa Dios og dili niya priority ang relasyon diya sa atong Ginoo. Bisan pa og daghang libre sa iyang panahon, dili na makahinumdom sa pag-ari diri sa simbahan aron muluhod ug magsimba sa atong Ginoo. Pero kung aduna kay relasyon niya sa Dios, bisan pa og ada ka pa diya sa imong CR, maka-worship gyapon ka sa atong Ginoo. Sumunod mga igsoons, ang atong pagkatinunan diya sa Dios, basic kaayo nga palambuon nato ang atong pakigrelasyon lamang diya sa atong Ginoo. Kay diha sa atong pakigrelasyon, mamahimo kitang matinud-anon sa atong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Ug ang concrete expression sa atong relasyon diha sa Dios nga makabaton usab kitag maayo nga relasyon diha sa atong isig katawo. Nga andam kitang muhalad sa atong kinabuhi para sa kaayuhan sa atong isig katawo. Kumingon tang paghalad sa atong kinabuhi alang sa kaayuhan sa atong isig katawo, dili lamang nato ilimit ngadto usab sa mga tawo nga nindot ra pod ang atong relasyon diha kanila, kundili apila niini ang andam sa pagsabot sa imong isig katawo nga lisod kaayong sabton. Andam sa pagtabang ngadto sa katawo nga kanunay nga nagbalik-balik di animo sa pagpangayo ug panabang. Dili ka pulan niini mga tawhana. Mas lalom hinuna ang imong pagsabot niini mga tawhana. Kung ang paghalad sa imong kinabuhi, isip, expression nato sa atong pakigsuod ngadto sa Dios, mao ang andam sa pagpasaylo sa usa ka tawo nga kanunay nga nagluib ug nakasala diha kanimo. Mo kini ang tinuod nga pagkasakop nato sa gingharian sa Dios. Ang pagpili nato kanunay sa gingharian sa Dios. Muna mga igsoon, para ma-preserve ang atong relasyon diya sa Dios, nga nasugdan nato kini sa panahon nga nadawat nato ang bunyag. Mao kana ang sinugdanan sa atong relasyon diya sa Dios. Ato kining ampingan sa makanunayon sa paghatag og panahon sa pagpaminaw kaniya, kay basic kaayo ang paglig-on sa atong relasyon diya sa makanunayon nga pagpaminaw. Pareha gyud na ninyo usab nga aduna kamoy relasyon diya sa panimalay. Karon gisaulog nato ang World Meeting of Families. Nga din ma-preserve lamang ang kalig-on sa kapamilya kung adunay tiunay nga komunikasyon sa matag sakop sa pamilya. Nga din priority kanoy ang pagpaminaw sa matag usa. Ug apila sab nini kaysa konteksto man kini sa pagkonsagrar sa usa ka pamilya nga nadawat ang sakramento sa matrimony, mausab ang sentro sa pagpaminaw kanunay sa tingog sa atong Ginoo. So mao kana no, basic
Mahitabo laman nga mabungahon ang usa ka relasyon kung kanunay nga maminaw kamo sa matag usa. Ang bana anda maminaw sa iyang asawa, ang asawa anda maminaw sa iyang bana. Ang managtiayon anda maminaw sa iyang mga anak. Dili tong one way. Ang usa garagatak, ang usa kay di nakaagwanta magsigi na lamang og dipinsa. So dili na siya one way. Ang communication aduna gayoy pagpaminaw ug ang pagistorya ug mao po na sa atong bahin diya sa atong pagtuo sa Dios. Mulambo lamang ang atong relasyon diya sa Dios. Kumuhatag kitag panahon sa pagpaminaw kanunay sa Dios. Ug muhatag usab kitag panahon kung unsay mga panghitabo sa atong kinabuhi, atong iistorya usab ngadto sa atong Ginoo. Two-way communication nato ngadto sa atong Ginoo. Kung inaana atong batasan na mga igsuon, dili rason kung ikaw na himong busy aning kalibutana. Dili na imo ikarason. Dala-dala nimo ang imong relasyon sa Dios. Ang imo sab nga expression niini, matinud-an usab ka sa imong pamilya, matinud-anon ka diya sa imong trabaho, matinud-anon ka sa imong pagpangalagad diya sa publiko. Kung asa ka ibutangan ning kalibutana, ang imong pagpangalagad usa ka paghalad kanunay ngadto sa Dios nga imong hinigugma, nga imong ikarelasyon nga atong Ginoo. Sa lintunganay ani mga igsoon, kung ato kining gisubay, anaa kita nga nagsubay sa insakto nga dalan. Ang dalan padulong gayud sa atong kahimayaan. Usa ka kasiguruan nga ang imong kinabuhi anaa kanunay sa gingharian sa Dios. Kay basig nagtuo ta nga ang gingharian sa Dios usa lamang ka lugar nga atong gihulat kuno sa kita maabot niana. Sa tinuray lamang, kung imo kining gibuhat, imo nang gisugdan ang pagpuyo sa gingharian sa Dios samtang napaka aning kalibutana. Kung asa gani ang maong relasyon, buhi nga relasyon sa Dios, kung asa ang Dios nun nga paghigugma niining kalibutana, tuwa po didto ang gingharian sa Dios. Ug samtang nga nagpalapad kita sa maong minsay sa gugma, nagpadayon kita usab sa pagpalapad sa teritoryo sa gingharian sa atong Ginoo. Manghinaot kita mga igsoon nga kitamtanan, kitamtanan, mamahimo kitang kaabag sa pagpalapad pagayod sa gingharian sa Dios samtang napataaning kalibutana. Manindugitan tanan. Kitantanan. Nagatuo